Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Ambil ka ng bagay mo kita. Unsa? Ambil na. Ano? Tulisan di mo. Dagan mo storya ka. Aray ang akong puso! Kuha na mga silbahis. Nakuha nila ang bagang istradlan sa kwarta. Si Ola. Hello, Ola? Si Rafael asa... Ha? Nga naman ka, mura makag... Bunog ko! Unsa? Unsa gipunog? Magigsulti ko ni si Rafael! Oh, sige, kadiyot lang. Atuan ako siya. Kinsa kini, Marka? Si Ola na nanawag. Nangita ni mo. Mao ba? Nahato na siguro niya ang kwarta. Makigsulti si mo. Nabunog ko na siya. Ha? Usay na bunog? Pagkigsultihin na lang. Abi. Hello, hola. Gitulis ko na Rafael! Usa? Bahikat? Asa ka karon, ha? Asa ka? Paghinay lang, darling Rafael. Kinahanglan lang. na masusi ko ang kahimtang ni Ula. Daddy! Asa mo? Federico, Daddy! kuyo ka na mo. Asa mo? Ay, ang akong agpason si Ula. Gano'n mo sula? Gitulis ko, no? Usa! Sige, kuyo ka na mo, iyo. Okay, Daddy. Okay. Kayo yung kanta mo. Rafael, darling. Si Federico na lang pa-drive ba? Ako na lang, diha ka lang sa likod. Okay. Daddy. Daddy lang ko sa likod, ha? Sige. Ikaw na lang untang mo-drive, Federico. Dad? Ako lay drive? No, ayaw na lang. Malangan na kita. Adto na kita, ha? Diha lang ka mo sa loyo. Daddy. Okay ka na? Okay na ko, dire. Pagsulti lang, Daddy, ha? Kung magpapuli ka. Okay na. Okay. Animal kinis, Federico. Ang kamot. Gipakamang diri sa kumpa. Daddy! Tinawad nga gituli si Ola? Mo ang sulti. Gibunog ko no siya sa mga tulisan. Uy! Mao ba? Natagpukong-pukong siyang kamot. Ngani kamang paingon si babaw sa kumpa. Animal kining tawhan, no? Daddy! May pamunday ka mo drive, Daddy! Ho. Kaya ko pa kinay Federico. Very good, Daddy! Kusiyon ko baka ang kamot, no? Ay! Federico, naunsa ka? Naunsa ka man, ha? Ano ka, Federico? Kuan, Daddy. Kining, kabantay ko, Daddy ba? Nakauta mo na ako kung bugas. Ay, unsa kuyawan mo lang ko nimo. Ano ba, sir, nga? Ikalit ka man ko dihag aray.
Okay ra Daddy. Okay ra. Salamat ka niya na sila si Rafael. Hola. What happened? Sir Federico, Sinita mo. itulis ko. Gigulata ko. Mama. Lagot ko na. Kisa may nagtulis mo. Wa ko magkaila, pero nagsulob sila og fatigue uniform. Fatigue uniform? Apin akong mga army, apin akong sikpuwen. Tulis man di ay. Bayo. Hola. Sir! Oy, Sorry Wala. yung kaayo, sir, ah. wala. Pagsultis ni Roda. Ha? Siguro kang gitulis ka. Sinutono mo na ako! Ha? Namagkag ko? Basin og tulis mi. Unsa? Uy, saksimbak ko. Dili ko magkayo mo ni Ana, ha? O na yun kong tulis ang akong kaugalingon? Bayot! Basin og pagi lang nini mo, ha? Si Pagi, uy, unsa ko dire? Mukiri ko dire si mga tubangan kung ako'y pinaghimo anak unay. Ha? Bayo. Watyo ko maghimo anay mo kung pasanginlan. Manas ginawa ko ng sakit. Ang imong baba? May dugo imong baba, yun. Sakit pa kayo akong gilid. Gusto kong mag-ugipatiran ko. Og ang kwarta. Inadahan nila, sir. Bayo. Hay! Huwag yung gagabantay na. Animal. Gisagunson ko nila sa pag-igo. Uset. Dari. Relax. Dughan ko hapo na ta. Relax, Dari. Kalma lang. Ha? So, ayaw pala habis yung gasukot Dari, ha? Ay, imong dugo ba? Kaya ma-high blood ka. Delikado kayo. Marga, ang tubig ni Dari. Ang tubig. Tubig. Darling, inom mo na. Day tubig. Sige na. Buset. Kitag nga no, sa gunson man yung tulis-tulis ay. Sus, Doon ay patrol car kami agi. Duha na ka patrol car ang ako nakita kami agi. Doon na siya alarma. doon na sa gitulis. Tulis. Kinsa may gitulis? Mato na tong katong bagong nagpatubil ba? Nakaagi ko no siya dito. Usa ka bayot ko no gitulis. Oh. Bayot gitulis? Bayot, sakop doon Rafael. Mao ba? Ikaw ay kumpiyansa. Kaya ang target naman sa mga tulisan, mga bayot. Oh. Bayong ting. Mao gani. Bisag, basig ikaw niya sunod biktima ba? Utsa. Darling Rafael, unsay sugyot sa hepe? Gitambagan ko nga dili ko mo kumpiyansa. Kinahanglan ko nung doon na jud ko'y bodyguard. Bodyguard? Mao ka na, darling. Kinahanglan ko nung doon na jud ko'y bodyguard. O, kinsa man imong himuong bodyguard? Ay, lisod man ka na pangitaon ang bodyguard kay basin og unayon na puntag tulis na mong bodyguard nako. Sa may qualification sa kuhaon imong bodyguard, ha? Kanang maantikong manalipod ako. Sincero nga mutabang. Dili palahubok. O guway da utang record. Kung si Federico na lang, okay ka? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!